Uhahay. Laban lang kita kanunay. Sama sa ginaingon sa kanta nga akuan. Ang kinabuhi napuno sa pagsulay. Ang kinabuhi napuno sa pagsulay. Mga problema muda nga kanunay. Pagpanikamot kung kulang sa inspirasyon. Walay lating himuon kundi pagduol kay Jesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko. Walay laing na matukuran, walay laing kinabuhi gawas kanino. Diba? Kumbaga panig lang kita kanunay ka hitaan. Kaya sa matadalon sa panahon, kita malimot o pagpasalamat kanunay. Uhahay.